Of course, char lang bitaw oy mag-need ta og carton or any kind of papel nga basta musiga si Jadrin Dapita si ato siyang halingon kay nag-need na siya og panghaling. Saba no uy na ato siyang nakadlitan inja ido sa iyong cellphone para mabuto. Buang ka. A day in my life, Dres California for today's video day. So for today's video, mao dyan ang buhat guys. Every I wake up in the California to my house of my kuan kapatid, of course, muli lihok ta ginagmay kay basin unjag boy-boyon ta aning dapita. And of course, atong aksyonan ang mga trabaho din dapita kay ato ang mga kuan pag umangkon eskwela sila, kung kuya nga ati is trabaho sila. So of course, wala tayong choice man kay karam usas bahay ang lamang di ka mulihok. Dapat lang imong aksyonan ang mga trabaho diri sa balay ka udi aksyonan siya is kasab-an jud ka napita kay mo duwa bagag balibol dapat maning kamot jud ka og mo trabaho ka napita. So murag daghan-daghan ang atong hugason for today's video. Of course ako nang gihimulan og flooring kay karabi jud ilang plato na nimaho ng mga oil. Unja kita ba ita ganahan mo hugas og mga plato nga mga oily kaayo. So of course akong gihimulan siya og kanang kuan flooring John Rocks unta to unja ka mo tay John Rocks may budget. So nang flooring na pagaman dito of course was-wasan na nato for this video. Nagpaagas mo tag tubig kay Laishu Dres California guys kay of course na sila water, of course waterfalls di uli water nga kada bitong agas-agas na siya murag i-open og on ana lang laisyo na kaayo din na sila hago kayo diri napita. Of course guys akong gituyo og laag din dapit sa California kay every Saturday and Sunday na may duwa nga balibol sa duol pa mabaktas siya mao nang ang gituyo nga Friday, Saturday, Sunday ari ko matog sa ilang kuya pero but before that wa na kauli sa ilahang balay kaugalingon kay ngano wa na stranded man mula sa sakyanan mao na asa imong motor day giguba na mao na paning kamot diha mare. And of course pag gumana na of course ato nang isod siya kay mo na matagwaspas og hugas aton tayong arrange. Okay, amo tudloan guys. So first time ako guys nakita kanya naman day puingan ni nga dinungaganan or tak-anganan sa mga dinungag nato for today's video. O di ba? Bag-upan ni siya guys karon pagabantay nga gamit ra niya is karang kuan kay bitong use nga kana bitong asiti may gamit ni ja. No, asiti ra gamit sa kong kuya. So bag-o ni siya pero karon mo jud kita nga ni guys nga magamit man po siya pero need po siya og kuryente kay na hindi siya kuryente para modagan ang ato ang kuan gas for today's video nato isaksak siya. So naggamit na ito of course ako mong tuluan kung gihangat ko kay I'm so busy bitaw. So tuluan muna ako of course. Ato na siyang tangtangon ng paper na ganinang buntay gayat pa ni siya. Ato na siyang tangtangon ng mga papel na kaya ato man need mo siya papel. Okay, nag-use tang og dirty nga kutsara. Okay. Ato siyang tangtang saba nok. Ato siyang tangtangon ni kani. Okay, need mo tag papel guys para jud mo siga siya kay ilawom ani ang amo agas ani kani padong didto asiti alang magasolina nabutak ka. Of course, ato ni siyang tangtangon ni siya. Para kung online siya guys, kay kuan. Di na mo kuan ba pero need gyapon siya kuryente pod siya. Saba ra gud no kung nanguwag ka ayo mi ilabot. Diba man niyo? Sige. Nagumana lang maghinlo na guys, of course. Ato ni siyang i-click. Of course, ato siyang pindoto ni siya. Of course, kay para mo agas ang diri asiti. Di siya makita. Nga, ano siya mo agas sa asiti guys. Ni agas o na ni agas sa siya. Agas na siya. Laisyo kaayo. So ito siyang libuton dito para laisyo na para dito na. Indot ni siya kay magamit use nga asiti ra siya. O nagumanda na ato siyang halingon. Og off ni siya. Of course, char lang bitaw oy mag-need ta og carton or any kind of papel nga basta musiga si Jadrin Dapita si ato siyang halingon kay nag-need na siya og panghaling. Saba no uy na ato siyang nakadlitan inja ido sa iyong cellphone para mabuto. Buang ka. Okay, ato siyang kadlitan kay need masyag kuan. Kay nabutangan naman siya kuan. Just nga asiti. Magdungag ta karon kay kita ra may nabilis bay magfugi ta kay kita ra nakipuyo mulihok jud ta ana jud ang show dapat mo action pud ta og lihok sa panimalay kay kita ra sa balay dili kay busy nagwork sila o diba kusog siya siga ato nakita kani kusog siga kayo man alangan magkuan
Ato na siyang daghanon og paper nga musiga siya. Kapaitan na yung content creator ta oy. Bawo lang ka pod guys, ug na ba po ingon ngani ba? Lai siya pod tirangon siya pod kay kuan. Pero baho siya. Baho siya og result. Oo, di ba? Og na feel niyo nakata na siya. Nakata na siya dapat basta wait sa. Pagbuhat sa mo kay atong dugangan og mga paper. Kay makalit din ni siya aso. Ay kana mo provide og hangin oy. Kana mo kag hangin mapaong siya. O di ba atong nakita na siya guys, nga nikusog na. So ato pa muna is na nikusog na siya. So dapat ato ni siyang on. Og hinahinay kay mo provide siya og hangin. O nag-green na siya. Atong hinahinayan og tuyok. Na kay mo hangin magud siya mapaw. Na mapawong siya basta mo hangin. Dapat ato rang i-careful siya og turning into smooth. Okay, ato na nakita nga nikusog na siya. So ato nang ipakusgan gamay ni siya kani nga button. O ato na feel, ato na dungog ganing kusog na. O so pasagdira na siya hangtod mabuto. Char lang bitaw mag-ready ko sa bugas. Kay magdungag ta karon for today's video lagi para makaduwa ta og sayo-sayo sa atoang volleyball. O natak-ang na nato ang ato ang dinungag. Okay, mara to tong video. Salamat kayo for today's video dito sa California. So, like siya po siya. Ako i-compare sa bahay dito sa Bulilis. Mura din dito ka na wifi. Doon na wifi dyan. Doon na pagduwaanan. So, mara pero nakakuan lang, naka-differentiate nila is akong mga sanina. Ladyo ka, murag mag-brief ending of the time. So, mara to daghang salamat og amping ta kanon na sa mga panahon karon nga grabe ang panahon karon di na jud maklaro, mara di na ma-explain kay mo patay na og kagalingong tao. Muna mag-amping ta kanon na especially sa mga bata karon. So, maratong daghang salamat. Don't forget to follow na lang sa akong Facebook page. Bye-bye!